everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Esquadro! Basta talaydol. Aw, patay! Nabati ba ni mo ang gisulti ni Madam Cheng, Lieutenant? Kamatayon yun alang sa traidor nga protektor sa grupong Markang Dragon. Bangat sa ilong. Sorry, Lieutenant. Awan na to asik na. Ay, kanan nakuha na po ang mga talaydol. Oh, Madam Cheng. Anam mo na to ug hagpat ang mga dunot. Ngani na sagol sa organisasyon. Oh, kana, medjol. Lieutenant Dominguez. Kabaro ragid unta tika. Apan wa ko'y pupanaganang mo bugto niya tumbalapason og traidor. Ha? Kana wala patasan. Kana siya palusot upan mga shipment ba? Dagan ko ang iya di ay kawat. Dili ko magabuhat ang gihimo nining tawhana, madam. Tungod kay lunod patay ko sa akong gipanumpaan sa pundok. Okay. Ikatan na stud ha. Uban ka sa ako kita sulti importante. Sila na ka na balay po sana palalabay at tulayo. Okay, Madam Cheng. Liki. Kasalamat ta ikatagay ta baso sa Madam Cheng o sa Medjol. May Ricky, yango man lang. Biliban ko aning tawhana. Medyo gaspal. Gambay. Yan ba'y? Talon ikaw minaw ha. Minaw ikaw maayo medyo. Matapit sa telise. Mao ka na laki des sa mga dalagon ba? Lucky day sa mga dragon ang matagpit sa 13. Mao ako be ako ato China. Ako atin dako secret meeting nga mga kadakuan talaya tibok Asya ba? Mao ba, Madam Cheng? Oo, medyo. Kana pa mga lidil sa Underworld, sabot-sabot pa. Kami ka nahimo pinakadako laboratory. Ana artificial isla kana sa South China Sea. Tinuod ka, Madam? Oo, tinuod ka na. Mao ka na ako lakaw. Biyahe si ako. Paladad ako kalihukan sa pizza telese at to mainland China. Nga sa ato pa di ay. Magkadako ug magkadako pag yun di ay kining atong organisasyon, Madam Cheng. Medyo kaspal. O ka na ikaw swelti ba? Swelti kayo ikaw ba? Kay ka na ako bilibban sa imo. Oo. Kay lunod patay yun lagi kay ko, Madam. Leke. Leke, ikaw ka na tagay pa kay ako gusto ko hubog. Hubog ko pala ko na ko hubog na. Ako, higda na ako bug na kwalto. Kauban sa medyo gaspal ba? Bangag sa ilong. Ako ka na gusto lipay. Ako ka na santike mo tughan. Medyo ha. Medyo Sige. ikaw ka na sabot. Sandig lang, Madam Cheng. Kini ako gusto pa. Ako gusto ko kita duha ka na hubog pa. Unya ikaw ba? Kana ikaw pugaha sa ako, aba?
Piti. Ambi ka na imong kamot ni Jol. Sige na mi Jol ba? Ambi ka Akong na kamot? imong kamot. Oo. Kana pa ka. Saan magkani ang akong kamot? Gusto ko ba? Kinipay mo tudlo ba ka? Dako ako tudlo. Kani ba kani? Oh. Kana duha ko yan mo iba ka na. Tapos look ka na sa ako, bangag. Ha? Sa ilong ba? Bangag sa ilong. Ako kinagina ang batuslok-tuslok si ikaw sa ako, bangag ba? Sa ilong. Kana bagagilok-gilok ba? Oh. Ikaw ka nalipay sa ako ba? Sa Madam Ching? Oo, madam. Lipayon ko ikaw. Kini, Kagilok man, oy. Kung sa'y gusto ni mong romansa, Madam Cheng. Ganahan kag pinakatay. Minoldi pinakatay. Medjol, ako ka na gusto pa. Kana sigsag. Kana kagilok, kana gilok. Binte, gilok ka. Grabing kawal diningin sika dan uskama. Mo balitok-balitok man. Patuslok pas ilong. Kaya, hagok lagi sa kakapoy. Nagngangapang kanahan. Namaya, kayong paslakang. Uy, baya. Nilihok siya. Uy. Medjol, mall pa be. Mol. Medjol, mall pa. Mol. Mall pa, mall please. Mall Bangag pa sa ilong. ba? Ayaw pa mo, Usman. Taod-taod nang wa magamit ka ng armas nga iya sa vigilante. Itaguan ko jud ka na. Kay imo ka na, Misael. Sumpay ka na sa imong kinabuhi. Roy Magno, Ilha konsekensa gyud ang matuod nga kriminal ni Colonel Baloyot nga maoy nagkapabilanggo nimo og duha ka tuig kapin. dili na ko gusto mo kutlo og kinabuhi sa tao. Dili na, Roy Magno. Naabsuelto tuod ka sa kasong murder. Apan wa gihapon ka makakuha og hustisya sa duha ka tuig kapin nimong pagkabilanggo. Kay wa man maili ang matuod nga kriminal ni Colonel Baloyot. Ilhon ko paghapon siya kung kinsa man siya, Roy Magno. Nagluib na bagay da ibon ako, by Jam? By Sarge? What taon bay amo bus agawon Misael eh. Dito na may mo eh. So naman taon na. Mau ba? Salamat kung mau ka na. Nauwa mi si Bay Jam nga makikita ni mo bay kay wag gimi mo tambo sa katapusang hearing sa imong kaso. Kaya ano? Hingpit na bagay da ninyo gibaligya ang inyong mga kalag sa demonyo? Nga Major Gaspar? Bay amo bus agawon Misael. Sabton ba na ako? Nga mibalik mo si Bay Jam sa pagbuhat og dautan? Taon uy. Wa man gud. Sakay-sakay ra lagi me. Di ba mo ni mo gitambag na mo? Mitambag ko nimo ana. Apan wa magpasabot. Nga hingpit na lang yun mong paulipon niya. Ulipon mi sa mong kadlok bay. Wa mi masayod kung unsay maayo na mong buhaton.
Naragyan na ninyo. Kung mohimo ka magdautan. Pero, kinailangan ang timan ni Bay Sarge. Balambigit ang gani unya mo sa illegal nga drugas. Isipan na lang ganyan yung daan. Na 50-50 ang inyong kinabuhi. Bay, Igalag yapon ko ninyo. Bisan pa malog, may distansya na muna ko, Bay Sarge. sa naman taon eh. Bay, amo bus agaon. Magyapon ka na mo, God. Sa mo na. Asa si Bay Jam, Bay Sarge? Pinamong nga, mawa na mong kahadlok ni Sir Medyo da. Karon nga, gawas no na si Bay amo bus agaon Misael. Dili man di ay. Kay murag, di ba siya makahimo sa pagpanlipod na mo? Usa lang na siya kagayanong tao gud nga nagpagabuhing talawan. Dili de gihapon ka mo puyo din sa bay uban ako Misael. Dili madibi. Kay kinalaman ako nga manikay si kay aron nga makakita ko kwarta sa tinaro nga paagi. Tingali. Tungod kay nagdako ka nga wa uban sa kong kilirano. Mama Dibi, Nakapasaylo naman ka nako tungod sa kong pagpasagad nimo, di ba? Misael, oo mao eh. Mao nga ato nato kalimtan. Okay? pero guilty man lang gihapon ko. Dili magud ko maayong inahan gud. Ma, may mo ba? Ayaw pagsulti sama ni Ana? Palihog lang ma. Dili ko gustong maminaw. Kalimti na sa hingpit ang kagahapon, okay? Anhi na lang gud puyo uban ako, Misael. Hello? Hello? Kumusta ka na, daddy ko? Unsa naman sa mga imong tuyo, ha? Huwag ka magyalingaw. Nga ako man mo imong gikabongan. Gimingaw magukuni mo, good. Ay, laina. Masuko man noon siya. Ay ko kabongi, ha? Piliya ang tao nga imong kalingawan kung si kinsa ka man. Daddy ba? Kalma lang ko, Dad. Mudayon lang yun na siya kasuko, oy. Pakita na ko. Naaraman ko sa imong heart, good, Daddy. Ambot ni mo. Salamat kay wadi ka makalimot ako din amo Misael. Higala ko na ikaw, Boy Bangag. Today, ang bayan sa kong gipamalihog ni mo, amo. Oh, nagsugod pa lang ko sa ako mga pagpakigso si bahin niya. Sa pagkakaroon, negative pa. Isalig ko ni mo kanang bahina, amo. Ikaw mangyod ang nasgawas. Okay. Makalaom ka, Boy Bangag. Salamat, amo. Iha, Aliha. Naaot ako'y isugyot. Hinaot nga, makauyon kanini. Ha? Unsa ka na, Daddy? Gusto kong safe kagyud kanunay sa imuhang mga lakaw. Unsa kahay maayo kung si Misael mo ikuhao na tong imong driver bodyguard. Daddy? Nauna-una ko lang nga mas luwas ka kung kauban ni mo siya, iha. Dad, murag di sab. Kay daghan man ang kontra si Misael, dili ba? Daghan ang nagtinguha sa iyang kamatayon, Daddy. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.